Sa ngalan sa mahandog sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoo Kristo, ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo managay. Manausad kinimo. Mga igsuan niya kita kung nagkatigong dito pagdaig sa Dios sa hilom at ang ihalad at ang mga personal nga mga pangabuhi. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa sa misyon simbahan alang sa kalinaw, ilabi na sa Middle East, sa gasa sa mga panglawat kinahanglan sa matag usa, ilabi na mga lumilihok atong parokya uban sa ilang pamilya. Para usab ato kinihalad alang sa kapulayan sa mga kalagsat tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalin. Ug aron mahimo kitang dako sa pagsalmo ting santos nga misa, lusulat o karon ang mga kasalaang atong nabuhat ug mga ikat sa pasaylo sa Ginoo. Nakakumpisal ako sa Dios nga mga gahom mataran o kay ni mga igsuon nga nakalapat ang dako iyamon so nahuna sa pulog sa buhat o sa wala pagbuhat sa angay buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo akong Santa Maria ko na ingulay sa tanang mga anghel o mga santos o kay ni mga igsuon karon ko iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang takita sa Diyos nga mga gahamatanan o pasayloon sa itong mga sala. Pero ang takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kanamu. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Magampog ito. O Diyos, imo kaming gibuhong sa tanang kabulahanan tungod sa imong kaayo nga dili matukib. Tuguti nga makalabang kami gikan sa karaan nga kinabuhi sa sala ngadto sa bag-o kinabuhi sa grasya. Aron maandam kami alang sa himaya sa langit ng gingharian. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Gisilutan si Susana sa kamatayon. Unya, misinggit si Susana sa makusog nga tingog sa pag-ingon, O Dios, nga walay katapusan, walay butang nga matago gikan kanimo. Nahibalo ikaw sa tanan, una pa kini mahitabo. Ania ako dinhi nga hapit na patyon. Apan, nahibalo ikaw nga ako walay sala, nga kining mga tawhana na makak. Nganong kinahanglan mang mamatay ako? Ang iyang pag-ampo gidungog sa Ginoo, ug nagpadala siya ug usa ka batan-ong lalaki nga ginganlag Daniel aron mosulti sa diha nga si Susana hapit na dadon ngadto sa iyang kamatayon. Misinggit siya sa pag-ingon, dili ako buot nga mahiapil sa iyang kamatayon. Ang tanan milingi aron pagtan-aw kaniya og nangutana, unsa ba kanang imong gisulti? Mibarog si Daniel atubangan kanila og miingon, katawhan sa Israel, pagkabuang ba ninyo?
Inyo bang silutan sa kamatayon ang usa ka babae nga Israelita tungod ni ining matanga sa mga pagmatuod? Wala gani ka mumusulay sa pagpangita sa kamatuoran. Abliha pag-usab ang kaso. Ang pagmatuod nga gihatag ni ining mga tawhana maoy usa ka bakak. Busa ang tanang mga tawo midali pagbalik ngadto diin himua ang husay. Ug ang mga opisyal miingon kang Daniel, ang Dios naghatag kanimo og kaalam labaw sa imong panuigon. Busa umari ka og tipon kanamo ug pasabta kami unsa ang imong buot ipasabot. Si Daniel miingon kanila, bulaga ang duha ka maghuhukom ug tuguti ako nga sukit-sukiton ko sila sa tagsa-tagsa. Unya, gitawag ni Daniel ang unang maghuhukom og giingnan. Ikaw dautan nga tigulang, karon kinahanglan tubagon nimo ang mahitungod sa tanang mga sala nga imong nahimo. Ikaw naghatag og mga dili matarong nga mga hukom. Gisilutan nimo ang walay sala ug nalingkawas ang sad-an bisan kun ang Ginoo nag-ingon, ayaw pagsiluti sa kamatayon ang tawo nga walay sala. Karon, kung tinuod pagayod nga hikit-an nimo kining duha nga nakighilawas, tug-ani ako ubos sa unsang kahuya sila. Ubos sa usa kagamay kahoy nga guma, mitubag siya. Si Daniel niingon kaniya, maayo, kanang bakaka bayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios gisugo sa pagbugha kanimo aron mapikas ka sa duha. Unya ang unang maghuhukom gipalakaw o gikuha ang ikaduha o gipaatubang kang Daniel. Niingon si Daniel kaniya, ikaw mas nahisama sa usa ka taga-Kanaan ug kay taga-Judea. Ang katahom ni ining babayhana nakaguba sa imong panghukom ug ang kaulag nakadunot sa imong panghunahuna. Naanad ikaw sa pagtuman sa imong gusto uban sa mga kababayen-an sa Israel tungod kay nahadlok man sila kanimo. Apan ania karon ang usa ka babaye nga Hudiyo ug dili siya muhatag kanimo sa imong gusto. Karon tug-ani ako ubos sa unsang kahuya imo silang hikit-an. Mitubag siya, ubos sa usa kadako nga kahoy nga roble. Miingon si Daniel, maayo, kanang bakaka pagabayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios naghulat dala ang iyang espada, andam sa pagpikas kanimo ug pagpuo kaninyong duha. Unya ang tanang mga tawo naningkit ug nagdaig sa Dios, nga nagluwas kanila nga nagsalig kaniya. Misumbalik sila batok sa duha ka maghuhukom tungod kay gimatuod ni Daniel nga sila na makakubos sa panumpa. Ang balaod ni Moises nagsaysay nga ang mga tawo nga maghatag og bakak nga pagmatuod makadawat sa samang silot nga dautan unta sa gipasanginlan nga tawo. Busa, duha ka maghuhukom gipahamtangan sa kamatayon ug ang kinabuhi sa usa ka babaye nga walay sala naluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Bisan maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ako'y kadlukan nga dautan, kay ana ka man sa akong kiliran. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ako'y kahadlukan nga daotan, kay ana ka man sa akong kiliran. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iyako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iyakong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ako'y kahadlukan nga daotan, kay ana ka man sa akong kiliran. Iya akong nga gitutulan sa matarong nga agyanan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay ana ka man sa akong kiliran. Sa imong igbubugaw og sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ako'y kahadlukan nga daotan, kay ana ka man sa akong kiliran. Gigyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan, samtang nagtan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayud ang akong imnanan. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ako'y kahadlukan nga daotan, kay ana ka man sa akong kiliran. Ang kaayo lamang ug kaluoy, maoy magasunod ka nako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan nga umaabot. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay ana ka man sa akong kiliran. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Heso Kristo, Hari sa himaya, nga walay katapusan, ang pulong mo, Ginoo, among kahayag o kaluwasan. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Heso Kristo, Hari sa himaya, nga walay katapusan. Ang Ginoo manaakay niya. Manausab kanimo, Ang pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw o Ginoo. Unya si Jesus mingon na usab sa mga Pariseo, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili na gayon maglakaw diha sa kangit-ngit, kundili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Ang mga Pariseo miingon kaniya,
nagsaksi ka bahin sa imo rapod nga kaugalingon, ang imong gisulti dili madawat. Si Jesus mitubag, bisan tuod nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod, kay nasayod man ako diin ako gikan, ug asa ako padulong. Apan kamo wala masayod diin ako gikan, ug asa ako paingon. Kamo naghukom sa tawhanong paagi lamang, apan ako wala maghukom kang bisan kinsa. Apan kun maghukom ako, husto gayod ang akong hukom, kay dili man ako rang usa ang maghukom kundili ako ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Nahisulat sa inyong balaod nga kun duha ka saksi magkauyon, tinuod ang ilang gisulti. Ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon, ang akong amahan nga nagapadala kanako nagsaksi usab bahin kanako. Hain man di ay ang imong amahan, nangutana sila. Si Jesus mitubag, wala ka mo makaila kanako ni sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo didto sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad ug walay midakop kaniya kay wala pa man moabot ang iyang takna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon si Jesus mingon, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang kalibutan nanginahanglan og kahayag, ang tao nanginahanglan og kahayag. Miabot si Kristo nagtudlo kanato mahitungod sa iyang amahan. Ang iyang kinabuhi usa ka kahayag, taliwala sa mangitngit nga kinabuhi nga walay katuyuan. Ang iyang testimonya sa kinabuhi nagdasig sa atong mga hunahuna ug sa atong mga kasing-kasing ug sa atong mga konsensya. Usa ka adlaw ni ana si Jesus miingon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ako ang agianan padulong sa amahan. Ang tanang kabuhatan nalalang sa usa ka pulong sa amahan. Pero ang kalikupan nadaot tungod sa sala sa tao. So ang pulong nahimong tao aron sa paghimo sa tanang mga butang nga bag-o. Therefore ang tanang gilalang nga mga butang muagi kaniya kung moabot sa punto nga mopahulay sa balay sa iyang amahan. Siya ang kamatuoran mahitungod sa Dios ug sa tao. Tan-aw nato si Jesus, pamalandungan nato ang iyang kinabuhi. Ang imong ug dinhi imuhang madiskuberihan ang kahulugan, ang katuyuan ug ang walay katapusang bili sa imong kaugalingong kinabuhi. Gikan kang Jesus, ikaw mahibalo kung unsa sa husto nga paggawi sa imong kaugalingon nga may kalabutan sa amahan ug sa imong isigkataw. Ang iyang kamaturan maghatag og kahayag sa imong konsensya, ilabi na sa panahon sa paghimo og sakto nga mga desisyon. Siya ang kinabuhi, ang tinubdan sa natural ug supernatural nga kinabuhi. Sa Ebanghelyo ni Juan chapter 1 verse 4 nagkanayon, diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. So unsa may hagit para kanato mga igsuon nga mahimo kita nga kahayag asin ug igpapatubo ngadto sa mga tao nga atong mahimamat. Hinaot unta. Maindog palihog para katalingbanong pagampo. Mahinumduman nato ang kaluoy nga gitunol ni Jesus ngadto sa babaeng gisakpang nanapaw. Mudangop kita kaniya diha sa pagampo, mutuwaw kita sa pag-ingon, Ginoo nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga sila ngay nalayo gikan sa Dios tungod sa sala
makasinati sa mahigugmaong kaluoy sa manunubos. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo, nagasalig kami kanimo. nga pugngan nato ang pagpanghukom sa uban. Hinuon susiho nato ang atong kagalingon gamit ang mga mata sa Dios. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo, nagasalig kami kanimo. alang sa gubat sa tungang silangan, sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan sa kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo, nagasalig kami kanimo. alang sa mga nasud diha sa pagpadayon sa kalinaw, nga mga nasud maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na sa kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo, nagasalig kami kanimo. nga ang mga biktima sa gubat alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo, nagasalig kami kanimo. nga ang tanan nabugatan sa ilang kalisdanan o kabalaka, makaamgo nga ang Dios aduol kanila. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo, nagasalig kami kanimo. nga ang Ginoo maglikon kanila, nga gipakasala sa di makiangayong paagi. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo, nagasalig kami kanimo. nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo, nagasalig kami kanimo. nga mga nangamatay makakaplag o kalipay o kalinaw didto sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Langit no nga mahanta bagi kabi, nga magmaluluyon kanila nga dili maayong mitagad kanamo. Amon tang ipakita kanila ang samang kaluoy nga gipakita sa imong anak si Jesus. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay iyasa ko kanimo, tungod sa imong kayo, giluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong gipakita sa kaayong ngaway suko, sa kaayong ngaway suko. Magigsoon pagampo ka nga ako yung sakripisyo, dawato sa Dios nga mahan nga maagahom matunan. Dawato nunta sa ginuwang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan
ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos, itugot nga kami nga nagasaulog sa santos nga misa, makahalad unta kanimo sa among mga nalimpyo nga kasing-kasing tungod sa among lawas ng pagpenitensya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kay Manausab kanimo. ibayaw ang iyong makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Diyos katunhay mga gahom matanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o katanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa kwarisma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo. Nag-isa sa among kasing-kasing anak kanimo, ug naghatag ka namo kusog ug ganti, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa iniusa nga kalipay, uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog lang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Sa tugod ikaw, Ginoong tumurato ng kasantos, ipanalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinalang ka namo, nga lawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya o galingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, og mihatag inigadto siya mga tinunan og bingon. Dawata kininyo nga tanan og kana, kay kinimo nga akong lawat, nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyong pag-usap, mihatag ni gadto siya mga tinunan ug biingon. Dawata kini og pag-inom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay ang kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug kaalang ang tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kana. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handumon, naghalad sa kaugalingon, isip pagkaugilim nun, atong kalawaton karon, hangtod sa iyang pagbalik. Hangtod sa iyang pagbalik. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanaw ni Kristo, nagahalag kini kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga ngayon, nga moatubang ug malagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawas sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malao mo nga banaw sila ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naon. Kaluoy kaming tanan. Himo kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug giha kaniya, gihatag na kanimo mga gahong amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pero magampong isamahan, ug gamit ang mga pulong itulog ka nato sa atong maunong. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdayon ang imong alam, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbubuo, dinhi sa iyong kamaingon sa langit. Ang kaano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo ang kami sa among mga sala. May nga napasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili kami nugyan sa panulay, inunuwalon sa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwasos tanang dautan, at tagi kami sa kalinaw ning panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa tala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nga paabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among maunugos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo gingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ang bilig kainyo, ang akong kalinaw ang ihatag kainyo. Ayaw tanawang among mga sala, kunin ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at tagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay. Manawsag kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsoon. Cordero sa Dios, nga nagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka, nadamo. Cordero sa Dios, nga nagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka, nadamo. Cordero sa Dios, nga nagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalighinan. Kini mo ito may umaong Diyos ang Kordero sa Diyos nga nagawag sa masala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. O Ginoo, nalig-on kami sa panalangin sa imong mga sakramento, nangamuyo kami aron pinaagi niini, mahinluan unta kami sa mga bisyo, ug makaabot pagdalingan na kanimo diha sa pagsunod namo kang Kristo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mohalag kita sa kaman namo usa ka maghimay ka Maria usa ka himay samahan ato ipahinungod alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdayeg ko ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalawon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inuno alwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, higampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa mahan, ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa makatuigang walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayan walay pagkapalong Madan kanila hangtod sa bahangtura. Ang Ginoo manakay. manausab kanimo. Huwag palangin ang takamo sa tumay hugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalan ng santos nga misa, lakat ka mag-isangyaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.